Biblia, kini ang kanunay namong ikaalagad nga kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon nga mabati nato sa maong sibihan sa DYLE. Magsugod kita sa maong oras alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug kini nga tulmanon mga kaigsunan, padayon nato kini nga mabati sa sibihan sa nga nilikabat na sa 35 ka mga radio station no, ang nasudlan pinaagi nining mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyok tingwa nga matagan gayod og mga programa ang mga dapit nga anaa lugar ang mga membro usab sa mao nga pagtulunan nga PBCM. Og sa tingwa nini para usab nga masayran mahibaluan sa mga tao ang doktrina nga gibarugan sa pagtulon ang PBCM nga niya na lugar kita nagbarog sa katulong panahon sa dapit lugar sa katumanan sa Espiritu Santo nga among gipamatud-an nga kaninyo. Og sa pagpumusta sa tanan nga mga kaigsunan dinhi lugar sa dapit sa Cebu City sa branch number 35 sa atong chapter Mr. and Mrs. Chupilos Villa. Unya sa atong mga kaigsunan nila ni Sister Ivy Valenzuela, Sister Janice, o ingman nila ni Brother Bobot Panta, Sister Lucy Panta, o nila ni Sister Margarita Eugunia dia sa may kasuntingan, sa may lubang, mayong hapon, o nila usab sa mga kaigsunan dia sa Kuruba nila ni Brother Duroy, o nila ni Brother Nazar Guardiana, mayong hapon, o nila ni Brother Dinis Gonzales usab, mayong hapon usab kanimo Brad. O sa tanan nga mga kaigsunan diya dapit sa Bohol no, sa atong chapter sa Montesuerte Bohol, nila ni Brother Longlong Dimino o ni Brother Gregorio Painagan, kumusta? O mayong hapon kanyong tanan. O dito dapit sa Toledo sa mga kaigsunan diya sa atong chapter Sister Vicky Lucina ug ni Brother Eugene ug nila ni Brother Brother dito dapit sa may San Remio nila ni Brother Junilo Bintulan ug ni Brother Birto Inot, mayong hapon usab kaninyo diya Brad. O sa tanan nga mga kaigsunan no, sa nagasunod ining programa kalit lakip na dito sa atong main office nila ni Reverend Charles, atong executive and vice president sa maong pagtulunan, og sa iyang kapikas si Madam Gaga, mayong hapon usab og mayong pagtalingog, og sa tanan nga mga sakop diya kauban ako nga mga ministro o evangelista sa maong evangelist sa maong pagtulunan, mayong hapon kaniyong tanan nga mga kaigsunan. Og lakip na nga atong mga Facebook subscriber og sa YouTube, maayong paglantaw diri kanamo mga higala namo nga nagsunod. Og sa tanan lang gyud nga mga kaigsunan, kutob sa mabot nining maong pagsibya. Og sa dili pang tima, aniya pa ang lain pangalagad, magapayla usab siya nga na kaninyo. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug magigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon. Kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Og akong dugang pagpangumusta sa mga Bertoles family diha dinhi sa Pandakan, Pinamungahan, Cebu, labi na ni Esprejon Bertoles ug siyang kapikas si Elkin Bertoles. Og sa padayon no sa atong pangisgutan, ako mong ibalik ni Brother Samuel Montemayor aron sa pag-isgot sa maong tema. Ang ato nga tema karon o topiko Brad Rene, ang mahitungod sa kaiusahan nga gisgutan sa Biblia kung asa lugar ang tao mahimong maghiusa sa pag-alagad nga diya lugar sila sa Dios mahimong mag-alagad aron sa tuyong sa panaghiusa ang mao ang bulhaton. Tungod kay ang atong pagpangalagad Brad Rene ni aman lugar kita sa ikatulong panahon sa pagpangalagad o ngayon nga hibaw-an sa tao nga ang panahon nga atong gihisgutan dunay tulo lugar kapag pangalagad sa Dios sa tao ngadto sa Dios nga diin diya sila naghiusa. Dunay naghiusa sa amahan matudpas 28:19 nga sama sa gingon diya matudpan ni Kristo nga
atong mabasa kana sa Biblia nga matud pa paglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug himuan ninyong tinunan ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Busa dunay tulo kadagkong panahon sa atong pagpangalagad nga diin ana lugar ang atong do lugar diha ang tao mahiusa sa ila usab nga pagpangalagad. Pero ni atong panahon mga kagalan ug mga igsoon niya kita nagpamatuod dinidapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga diin mao'y atong gihiusahan. Pero sa dili pa lugar nato itug-an ug unsa ang mga balidong nga rason ni ana mga malnamo nga makigsoon na obra dinhi may nga atong susihon nga sa unang panahon sa Amahan dunabay mga alagad ang Dios nga diin giilan niya sa panahon sa unang kapanahon sa kasaysayan sa Israel nga gisgutan sa Biblia. May na nga ato kanang pagbasahon brethren kay lisod man nga atong ato karing itug-an nila ang katumanan nga diin ngano nga naanat kita sa ikatulong panahon nahimo nga naghiusap. Pero ato nang susihon kung unsa ang mga panghitabo sa kaning panahon nga diin ang Dios nag-ila siya og mga katawhan kani sa iyang kapanahonan. Anya Brad Sam atong pagabasahon nga ug atong pagaprubahan ang Dios nga si Yuba adunay yang alagad nga ang iyang alagad mo katong Israel. Nya dinhi sa Levitico kapitulo 25 bersikulo 55 ang nakasulat sa Balaang Kasulatan. Kaya lang kanako ang mga anak sa Israel mo ang mga alagad. Sila mo ang mga alagad ko nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto. Ako mao si Yuba nga inyong Dios. Busa sa atong nabasa abrad sa mga alagad o ang katawhan nga gila sa Dios nga mo si Yuba mga mao ang katawhan nga Israel busa. Busa mo day kini ang giila sa Dios nga iyang mga alagad kanhi brethren ang giila niya nga alagad nga iyang katawhan sa kaning panahon mo kanang katawhan nga alagad niya nga mo kanang Israel sumala sa Biblia. Pero kana bang katawhan nga Israel nga mo iyang gipili nga mo iyang alagad sa kanhing panahon brethren mao po na ang maong katawhan nga iyang gipili sumala sa atong mapuribahan sa Biblia. O mo gigana Brad Sam dinhi sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 nga ang kanang katawhan nga Israel gipili na sa Dios. Ikaduhang Samuel ako pagabalay ko ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 atong ikama sa 24 ang magpahayag sa Balaang Kasulatan. Og ako magapili og David alang sa akong katawhan nga Israel. Og magapahamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kagulong nga dapit nga ug dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Sa atong nabasa Brad Sam ang Dios magapili og dapit sa iyang katawhan nga Israel nga gipahamutang kaniya aron sila makapuyo sa ilang kagulong nga dapit ug dili na daw mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Sa 24 nagaingon dayon og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel. Ang Dios nagtukod sa katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan og ikaw Yuba mahimong ilang Dios. Sato pa ang Dios sa katawhan nga Israel sa unang panahon nga mao si Yuba sa mga kanang nabasa. Mo de kana ang kamatuoran mga malnamo nga makaigsunan sa wala pa na ang atong panahon o ang panahon pa bisan pa ang panahon Kristiyano mga kaigsunan. Usa ang kasaysayan dahil sa kaning panahon sa dili pa ni moabot ang atong panahon mga malnamo nga makisunan daan na ang Dios sa kaning panahon doon na siya mga alagad nga giila atong gitris up kung kinsa kana sila ang iyang mga alagad sa kaning panahon mo ng alagad nga Israel nga mauusab kana ang iyang gipili og siya pod mismo mao ang nagtukod ni anang maong katawhan nga Israel. Pero kanang Israel nga iyang katawhan nga gipili Brad Rini nga sa atong mabasa unsa ba ang opisyal nga pangalan unya niya na si diyang matukod na kanang maong mga katawhan nga gipili sa Dios. Duna bay gipakitang payag nga dunay opisyal nga pangalan niya nga katawagan sumala sa mabasa nato sa Biblia. Ang official nga pangalan sa katawhan ni Ginoong Yuba sa unang hugna nga panahon mao gyud ang Israel.
Kini atong pagapuribahan din sa unang Hari kapitulo 18 bersikulo 31 ang nakasulat. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Yuba nga nagaingon ang Israel mamaoy imong ngalan. Mao kana Brad Sam. Busa ang Israel day ang katawgan ni ana mga mahal namo nga magsunang nga gipili sa Dios nga mao nang iyang alagad sa kaning panahon. Ang opisyal nga pangalan sa diyang gitukod niya kana mao nang Israel sumala sa nakasulat sa Biblia. Pero ang pangutana Brad Rene sa diyang natukod na kanang maong katawhan nga Israel nga iyang gipili sumala sa Biblia sa diyang muhimo sila sa pagpamatuod sa pagmantala labi na sa pagwali, kaya ang pagwali mo man ang kinahanglang imantala nimo. Sa diyang muhimo sila sa maong bulaton Brad Rene, kinsa ba ang ilang dadon ingon mo ilang ipailila sa mga tawo nga mo ilang imantala sumala sa nakasulat usab sa Biblia? Wala gilaing dalon nila kundi sa unang panahon mao lamang gud no ang ngalan nga Yuba ikalakip na ang titulo nga bato. Dinhi sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 ang pagpahayag sa balaang kasulatan. Kay igamantala ko ang ngalan ni Yuba, pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man. Kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon og walay kasalanan, siya matarong og matulid mo kana Brad Sam. Musa sa atong taga di ay piho nga sa diyang muhimo sila sa maong bulaton sa pagmantala labi na sa pagwali mga malnamo nga magsun katong mga katawhan nga Israel nga gipili sa Dios sumala sa Biblia sa diyang muhimo sila sa pagpamatuod walay laing ilang imantala, wala sila magmantala sa ngalang Kristo ni sakalang sa Espiritu Santo tungod kay katong panahon na dili pa to panahon sa atong Ginoong Kristo o panahon sa Espiritu Santo kundi dili katong maong panahon pa to samahan nga mao siya nga ilang gimantala sa mga Israelinon mao ang ngalan nga Hiuba mga malnamo nga mga kisan. Pero sa diyang muhimo sila sa paghiusa kay ang pagmantala mo na ang ilang bulaton mga malnamo nga bisan sa diyang muhimo sila usab sa pagpangalagad nga ilang dadon ang mga tao didto ni adtong maong mga ngalan nga Hiuba nga ilang itudlo Brad Rene. Sa diyang muhimo sila kayusahan sa pagpangalagad gipiyo ba nga ang ngalan ra sa gyapon nga Hiuba ang ilang dadon ingon nga kahiusahan sumala sa ilang pagpanudlo niadtong panahon na sumala sa Biblia. Gipuhiyo gyud no sa balaang kasulatan nga nga ang pagpangalagad sa unang panahon diha gid sila managhiusa sa ngalan ni Hiuba. Dinhi sa Deuteronomio kapitulo 13 bersikulo 4 ang nakasulat. Magalakaw kamo sunod kang Hiuba nga inyong Dios o kaniya mangadlo kamo og magabantay sa iyang mga sugo og magasugot sa iyang tingog o kamo magaalagad kaniya og managhiusa ngadto kaniya mao kana Brad Sam. Busad ang panaghiusa di ay mga kaigsuunan sa panahon nga sa diyang magtudlo sila sa pagpangalagad sa tao. Ang ilang gitudlo ang nga kayusan ang ngalan ra gyud nga Hiuba sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pero kay ang ngalan man nga Hiuba ang ilang gikausahan sumala sa Biblia gawas ni adtong mao ngalana sumala sa Biblia duna pa ba ang Dios nagila pa ba siya laing katawhan sumala sa atong mabasa sa Biblia? Wala na mga mahal namo nga misyon. Nganuman tungod sa katarungan nga gawas nga mao toy sugo sa Dios nga adto ang tao ipaghiusa ang Dios po di adtong panana wala siya mag-ila pa ug lain pang mga kabanayan sa yuta kundi Israel lang ang giila nga ingon mo nga mao ang katawan nga diin didto sila maghiusa sa pagpangalagad ngadto sa Dios nga mao si Hiuba ni adtong panahon na mga malnamo nga siya niya. Ang prueba sa Amos siyang kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2 atong patalinghugan giingon. Pamati kining pulong nagipamulong ni Hiuba batok kaninyo o mga anak sa Israel batok sa tibuok nga banay nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto nga nagaingon kamo lamang ang akong giilang nga tanang sa tanang mga kabanayan sa yuta busa pagaduawon ko kamo tungod sa tanan ninyong mga
kasalanan. Busa sa atong natagadi ay ang kasaysayan da Israel ni adtong panahon nga diin didto sila nagpangalagad sa paghiusa sa pagpamatuod sa ngalan nga hubag nga diin ang ilang ipamatud-an kalakip usab ang titulo nga bato sumala sa Biblia nga diin didto hiusahon ang tao. Gawas ni adto ngano nga adto gyud ang paiusa sa maan ngadto kang hibat tungod kay ang Dios sa atong nabasa wala siya mag-ila paglaing kabanayan sa yuta, gawas lang sa Israel sumala sa atong nabasa sa Biblia. Ingon ni ana mga mahal namo nga kaigsunan, busa kadtong mga tao ni adtong mga panahona kun do na may nagdios pod unya dili wala nasakop sa Israel mo na gingon wala usab sila'y kamatuoran nga mapaabot. Busa sa ato pong panahon karon dili nato malalis nga doon na po yung mga tao nga nangalagad pero nagdios sila pero wala po din sa atong panahon, dili bulag uli sakop sa pagtulong ng PBCM. Kaya ang PBCM mao man ang nagdalas ikatulong panahon no, sa Espiritu Santo. Ako na lang giuna-una nagtugaan pero moabot magita diyang panahon na busak kun dili ka mag PBCM wala ka sa PBCM wala usab kay kaluwasan nga giskutan kay atong maromansiran pinaagi sa mga kasaysayan nga atong pagbasahon karon. Kay sa atong natagad nga gibasa sa Biblia nga ang Dios wala man siya mag-ilaglain pang mga katawan Israel ra gyud iyang gipili no. Ila lugar sa tanang makabanayan sa yuta sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pero sa diyang katong ilang gipamatud-an Brad Rene nga nagwali sila, nagpamatuod sila sa ngalan nga yuba nga ingon nga mao'y kahusahan sa pagtudlo nila sa pagpangalagad. Ang pangutana katubang ilang gilagaran padayon ba kadto nga itudlo ni ining atong panahon karon sumala sa mabasa nato sa Biblia. Dre gitag na ni propeta Jeremias no nga ang pangalan nga Hiuba nakasod diri nga dili na po na siya ipailaw itudlo adunay pagkat-op. Niya atong pagbabasahon dinhi sa Jeremias kapitulo 31 versikulo 31 o atong kama sa 33 ngadto sa 34 nagaingon. Anya karon ang mga adlaw mabot na nagingon si Hiuba nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Usta ka Dios nagisgot diri nga adunay bagong tugon nga pagabuhaton sa Dios. Uban sa Israel sa tupa adunay daan tugon nga yang pagabag-on bagong tugon man. Dinhi dayon sa 33 mao kini ang apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos niyang madlawan naging si Hiuba ibutang ko ang akong kasugwan sa ilang sulod ng mga bahin og diya sa ilang kasing-kasing kini isulat ko og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan sa 34 og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo siyang isikatawo og ang tagsa-tagsa katawo siyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Hiuba. Bisan diha lang atong pagbasa brad samno atong nasusi nga ang ngalan nga diay nga Hiuba dili na ipayla. Mo day hinungdan Brad Rene nga ang katudi lang mga tao nga diin naghiusa nangalagad diya sa panahon nga Hiuba sa kaning panahon. Sa pag-abot sa tukmang panahon Brad Rene nga ang Dios naghimo na og tugon nga dili na hisgutan nga kanang tugon nga gingong bag-o nga ang bag-o nga tugon ang gitugon sa Dios nga dili na maghiusgutan pa ang iyang pangalan nga ilhon pa ang ngalan nga Hiuba. Nini atong panahon karon mo kana ang gipinikito nga tugon sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan nga Israel sumala sa atong nabasa sa Biblia. Busa nagtugon siya nga dili na hisgutan o dili na itudlo pa ang iyang ngalan ni ining atong panahon karon. Pero kung dunay magtudlo Brad Rene, padayon kana masingkamuton sila sa pagtudlo nga ipadayon kanang pagtudlo nga ngalan nga Hiuba sa taliwala nga ang Dios nga mo si Hiuba naghimo siya bag-ong tugon nga gihimo niya nga kun unsa kanang tugon nga dili na itisgutan pa o dili na itudlo ang iyang ngalan. Pero kun dunay padayon sa pagtudlo unsa man ang mapaabot sa tao taliwala nga ang Dios nagtugon nga dili na itudlo ang iyang ngalan. Kung ano na pa yung mga pagtudlo sa karon nga kapanahon no sa wali nga Hiuba, malawat gid ang tao. Nyari atong pagbabasahon din sa Amos kapitulo 5 versikulo 18 kama 20 ang pagpayag sa balaan ng kasulatan nagaingon.
Alaot kamo nga magatingwa sa adlaw niyo ba? Nganuman nga abot kamo nga mabot ang adlaw niyo ba? Ang adlaw niyo ba kangit-ngit man o dili kahayag? Dinhi sa 20, dili ba kangit-ngitan ang adlaw niyo ba o dili kahayag? Dili ba gayud? Hilabihan nga kangit-ngitan og walay kahayag nga na. Sa ato nabasa sa mga ang adlaw na ba dili din nato tingwaon tungod kay kangit-ngitan na ang adlaw niyo ba. Mao din na ang mga balidong rason, mga mahal namo nga mga kigsunan. Nga kung doon na may mga tao nga padayon sa pagtudlo anang ngalana nga Hiyuba sa pagpangalaga ning atong panahon karon dili na balido mga mahal namo kasi nganuman tud kay ang Dios nga mo Hiyuba naghimo siya bag-ong tugon nga dili na hisgutan ug dili na itudlo ang ngalan kun dunay magtudlo mo na gingon sa atong nabasa ni Brad Rene alaot ang tao kung magatingwa siya sa pagtudlo ni anang maong ngalana nga Hiyuba mga mahal namo nga so naman tungod kay kanang ngalana tangit-ngita na ug walay kahayag ni ana sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pero kung unsa may kahulugan ni anang tangit-ngit nga gisgutan sa Biblia, mga kaigsunan nganong nga alaot man, nganong tangit-ngitan man ang adlaw ni Hiyuba ug walay kahayag niya na. Ani sumala sa Biblia. Atong puibahan, kung ngano unsay mga rason, nganong ningon man ang Dios nga alaot o kanang adlaw kun itinguha pa kana tud kay kanang adlaw kangit-ngit na. Ug unsa may kahulugan sa kangit-ngit mga mahal namo nga maigsunan. May baluan nato kanang kahulugan sa kangit-ngit kun unsa pod ang kahulugan ni anang kahayag mga mahal namo nga mga kaigsunan. Tungod kay ang opposite sa kangit-ngit mao nang kahayag sumala sa Biblia. So siyunta kun unsa ang kahulugan sa pag-una kanang kahayag mga mahal namo nga magsun kun unsa ang buot gispasabot ni ana sumala sa atong mabasa sa Biblia mga kaigsunan may kana nga ato kanang pihuon aron may bolo nato kun unsa gyud ang kahulugan ni ana kay nganong naghisgot siya og nganong kangit-ngit man kanang adlaw atong susiyon kun unsa ang kahulugan sa kahayag aniya ang tubag sa Efeso siyang kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9 ato kini pagabasahon giingon mga kaigsoon bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo pagawi kamo ingon nga mga tawo nga may kahayag kay ang bungas sa kahayag makita diya sa tanang maayo ug matarong ug matuod busa ang kahayag di ay ang gisgutan mga mahal namo mga kaigsunan makita diya ang bunga sa kahayag makita diya sa tanang maayo matarong ug matuod busa matarong kamatuoran diya na ang buot gipasabot ni anang kahayag mga mahal namo nga mga kaigsunan pero kay ginguman kangit-ngit ang adlaw ni Hiyuba nga kun unsa di ang kahulugan sa kangit-ngit sumala sa atong nabasa kay ang kahayag kamatuoran man ang kangit-ngit nagpasabot na ug dili na diay na kamatuoran mga mahal namo nga mga kaigsunan karon kay gingon man nga kangit-ngit na kamo o kahayag na kamo alang sa Ginoo ikinsa kanang Ginoo nga gisgutan Brad Rene nga sila mahimo unya silang kahayag tungod ni anang ngalan nga Ginoo sumala sa atong mabasa sa Biblia. Ang gipasabot diha nga Ginoo Brad Sam mo kani nakasulat diri sa Juan kapitulo 13 bersikulo 13 nga nagaingon nagatawag kamo kanako nga magtutudlo o Ginoo matud pa ni Kristo ug gusto kamo kay mao man kanako. Sa to palgor ang atong nabasa Brad Sam nga ang Ginoo mo kana si Kristo. Busa kana diyang kahayag nga gingon sa kanang kahayag nga kamo karo tungod sa Ginoo kahayag na ang tao gumikan sa atong Ginoong Kristo di ay kay kanang Ginoo natuman man kana sa atong Ginoong Kristo busa kanang kahayag kamatuoran kana sumala sa atong gibasa sa nakasulat sa Biblia unya kay inguman kangit-ngit matupa ang adlaw ni ba ug walay kahayag busa kanang kangit-ngit dili na kamatuoran mga malnamo nga magsuan pag-abot sa panahong Kristiyano sumala sa atong nabasa sa Biblia karon kay ang kahayag iyon nga kamatuoran diya man sa atong Ginoong Hesukristo gihatag bang paghulagway nga naghatag na pud ang Dios
nga diin mausab nga mao na usab alagaron sa tao nga mo kanang kahayag sumala sa Biblia kay ang kahayag kamatuoran mo na sumala sa atong nabasa sa Biblia ngano nga kanang panahon na dunay pagkat-op sa panahon sa atong Ginoong Yuba tungod kay dunay pag-atubang na usab ug laing kutay sa panahon nga diin ana ang tao usab mahimong mangalagad niyaw. Sumala sa gitagna sa Biblia ni Propeta Isaiah sa iyang kapitulo 28 versikulo 16 mga mahal na mo mga kaigsuhan kung ngano nga mao kana ang balidong rason ngano nga mo hinungdan nga dunay pagkat-op sa panahon kanang una nga panahon diya sa atong Ginoong Yuba tungod sa katarungan nga ang Dios naghimo na sab siya nagsaad na pud siya lain nga kanang gisgutan nga dunay patukuranan nga gisgutan diya sa Biblia nga maoy alagaron na usab sa tao sa pag-abot sa ikadong panahon nga gitagna kana nga kung kinsa usab ang katumanan ni ana natuman kana sa atong Ginoong Kristo inig abot unya pag-abot unya nini sa panahon mga malnamo nga magsunan kay matud pa dinhi sa 28:16 akong patalingugan mga kaigilaan gingon busa mo kini ang giingon ni Yuba ani akaron gibatang ko didto sa Sion alang sa usak ka patukuranan ang usak ka bato ang usak ka sinulayan nga bato ang usak ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuran nga maligon kadtong mutuod dili magadali mo dinhi hinungdan nga katong panahon nga nagunang panahon dunay pagkat-op tungod kay dunay pag-atubang na sab sa tao nga dunay laing patukaranan nga isgutan nga gipaymutang sa Dios nga mo siya nga kanang gisgutan nga maong usak ka patukaranan nga ang usak ka paturangan nga usak ka bato ang usak ka sinulayan nga bato ug ang usak ka bililong bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong mutuo dili daw magadali mga kaigsoon. Una ang rason nga kung kinsa kanang patukuranan nga gipamutang diya nga giisgutan diya nga mo kanang bato sa pamag-ang bradrine gihatag bang paghulagway nga sa kong giingon natuman gyud na sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa mga tawo nga nanistigos ug nakadawat unya ni ana. Kining tagna din ni Brad Sam dili magid abibilin sa Biblia kung magtagna ibutang din ang pangalan gibutang kanang bato sa pamag-ang. Tinod kana bradrine. Sa diha na dayon nga nabasahan sa mga apostoles sa ang usan niya nga si Apostol Pablo dito sa sulat niya sa taga-Efeso nga kini dayong bato sa pamag-ang mo dinhi si Ginoong Hesukristo. Dinhi sa Efeso kapitulo 2 versikulo 20 ang nakasulat kamo mga tinukod ibabaw sa patukuran nga mo ang mga apostoles ug mga propeta nga ni Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamagang. Mao kana Brad Sam. Mao na mga kagulaan nga sa matud pa sa atong nabasa nga dunay bililhong bato nga sinulayang bato nga matud pa ang katong mutuo dili magadali. Nga sa ako nang giingon natuman na sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa pagtug-an sa mga kanang mga nakasaksi sa mga lugar sa mga apostoles nila ni Apostol Pablo kay kanang sulat sa Episo sulat man ni Apostol Pablo sa taga-Episo busag gitug-an nila nga kun kinsa ang katumanan ni anang gitagna nga bato sa pamag-ang nga gipamutang sa Dios diya nga usa matud pa usa ka sinulayang bato sa Sion diya kuno sa gibutang diya sa Sion ang usa ka patukuranan ug ang usa ka bato nga usa ka sinulayan nga bato nga matud pa nga katong mutuo dili daw magadali nga kana sa pagkatuman mo ng batos sa pamag-ang nga sa pagkatuman natuman na sa gibasa ni Bradrine nga si Kristo ang atong Ginoong Hesukristo mao ang katumanan niya ng bato sa pamag-ang busa diha na lugar ang tao nahimong mga lagad diha sa ikadong kutay sa panahon diha sa atong Ginoong Hesukristo nga ang katumanan nga gitagna mao ng bato sa pamag-ang pero kanaing bato sa pamag-ang nga mao natuman sa atong Ginoong Hesukristo bradrine kana ba sa pagkatuman gihatag bang paghulagway nga kana siya mausab ang gipailang nga kamatuoran sumala sa atong mabasa sa Biblia. Kamatuoran gini si Ginoong Hesukristo Brad Sam. Niya atong pagbabasahon kini sa Juan kapitulo 14 versikulo 6 ang nakasulat. Si Jesus mitubag kaniya, ako mo ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi,
walay bisan kinsa nga makadusaman gawas kun pinagi kanako. Sa atong nabasa brad Sam nga kini si Ginoong Hesukristo siya ang dalan, ang kamataron ug ang kinabuhi. Busa napiho di sa Biblia nga kanang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo gipiho nga dalan siya ug ang kamatuoran, siya ang dalan ug kamatuoran. Gawas nga siya dalan ug kamatuoran, siya pagyud ang kahayag mga malnamo nga musyon kay matud pa sa 8:12 sa Juan, si Kristo mao ang kahayag lugar sa kalibutan. Busa kahayag siya. Kamatuoran, kahayag sumala sa atong mabasa sa Biblia. Karon, kay siya man ang kahayag, siya mo'y atong sundan sumala sa nakasulat sa Biblia. Kay mo man na ang pag-abot na sa ikaduhang panahon, mga malnamo nga magsuan nga diin ang tao ana lugar mangalagad. Pero sa diyang musunod ka sa atong Ginoong Hesukristo, mga malnamo gamaw kay igsoon ingon nga dalan ug kamatuoran ug ingon nga kahayag. Ang pangutana unsa may pahayag ni Kristo sa diyang sundan nimo siya nga ingon nga siya mo ang dalan ug kamatuoran. Niya ang pahayag ni Kristo sa diyang musunod ta niya ingon nga siya mo ang dalan ug kamatuoran, ingon nga kahayag ug kahayag matud pa sa nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 16 bersikulo 18 giingon dinhi matud pa sa atong mabasa lugar sa kanang Biblia mga malamo nga mga kisunan nga tukuron ko ang akong iglesia matud pa dinhi sa 16:18 giingon matud pa sa atong mabasa lugar sa Biblia ug sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw ni ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang gahom sa kamatayon dili gayod makabuntog kaniya. Busa ang Kristo sa diyang musunod ta ingon nga siya mo ang kamaturan dalan ug kamaturan paabot na sa ikaduhang panahon matud pa niya nagtukod siya sa iyang iglesia kay matud pa niya ug sultihan ko ikaw nga ikaw mo sa Pedro sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Siya diyang natukod na kanang iglesia nga gitukod ni Kristo nga pahayag sa atong Ginoong Kristo nga siya mo atong sundan kay siya mo ang dalan ug kamatuoran brad Rene. Unsa man ang katawagan usab ni anang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo kanhi pag-abot sa ikaduhang panahon. Tungod kay si Kristo man nagtukod sa iglesia, siya man manong founder, muna gitawag ni siya sa official nga pangalan Iglesia ni Kristo. Dinhi sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16 ang pagpahayag sa balahang kasulatan, pagpangamustay kamo ang usa sa usa pinagi sa balang nga halok ang tanang mga iglesia ni Kristo na mangumusta kaninyo. Mo kana brad Sam. Usa ang tawag di ay mga kaigsunan sa ikaduhang panahon nga mga alagad sa Dios sa kaning panahon sa panahon Kristiyano gitawag kadag iglesia ni Kristo mga malnamo nga magsayon. Dili pud lugar na nga iglesia nga natuman dinis Pilipinas nga naman tuod kay ang katumanan niya ng iglesia ni Kristo nga gitukod ni Kristo adto kana magsumikad mga malnamo nga kagisunan dito dapit kana sa Jerusalem niya. Sa buhat sa iyang kapitulo 8 bersikulo 1 inyong patalinghugan mga mahal namo nga mga kaigsunan giingon og si Saulo miuyon nga pagapatyon si Esteban pagapatyon si kanang Esteban matud pa sa atong nabasa og niadtong adlaw dihay dakong paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem ug silang tanan gawas sa mga apostoles nagkatibulaag o nahitibulaag sa dibuok kayutaan sa Hudiya ug sa Samaria. Usab kana ang mga original nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo adto kana mulutaw sa dapit sa Jerusalem sumala sa Biblia. Pero kinsa may ulo ingon nga leader o pangulo niya ng maong iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga diin adto kana magsumikad sa Jerusalem sumala sa Biblia brethren. Si Kristo kana ang ulo sa iglesia brad Sam. Niyaw atong pagbasahon dinhi sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Kolosas sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18 ang nakasulat, siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia, siya mo ang sinugdan ang panganay nga gikan sa mga
nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong kinalabuan sa tanan. Mao kana Brad Sam. Busa ang ulo di ay sa iglesia wali lain ang atong Ginoong Hesukristo kay matud pa siya mo ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia kun unsa ang unghay kining lawas nga matud pa si Kristo mao ang ulo sumala sa Biblia ang lawas mao kana ang mga bahin umimbro sumala sa Biblia kay matud pa sa unang Korinto siyang kapitulo 1 bersikulo 27 mga malnamo nga mga kaigsuonan sa mabasa sa Biblia ang atong atuan nato sa 12:27 di ay sumala sa atong mabasa lugar sa Biblia mga malnamo nga magsiyan kamo mao ang lawas ni Kristo o ang matag usan ini bahin o matag usa kaninyo bahin ini matud pa sa Biblia kun hain kaning lawas mao kanang lawas ni Kristo nga gisgutan kanag mga membro kay matud pa sa Biblia sa English version matud pa sa Biblia now ye are the body of Christ and members in particular busa mo kanang mga membro di ay kana ang buot gipasabot nga kun kinsa ang nahimong ulo niya na mao kana ang atong Ginoong Kristo nga kun usa ang pasabot sa lawas mao kanang mga membro diha sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Karon sa diyang muhimo naman sila sa paghiusa sa pagpangalagad mga malnamo nga magsuran ikinsa ba ang ilang giwali gipamatud-an Brad Rini sa diyang muhimo ka nagpagpamatuod sa pagpamantala sa pagwali ka ng mga iglesia ni Kristo nga kamo ka ng mga membro diha sa iglesia sa diyang magpamatuod kana sila kinsa man ang ilang gipamatud-an sumala sa Biblia. Sa ikaduhang hugna nga panahon Brad Sam ang ipamatod sa mga katawhan ng iglesia mao gyud ang ngalan ni Kristo. Niya atong pagbasahon dinhi sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 27 ngadto sa 28 ang nakasulat sa balaang kasulatan. Gibutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa mong tinago alang sa mga intel ang tinago nga si Kristo anak kanyo ang paglawom alang sa himaya. Siya mao lugar ni si Kristo. Mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kalam aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Mao kana Brad Sam. Usa sa diyang magpamatuod ay kanang mga mga katawhan sa atong Ginoong Hesukristo sa ikaduhang panahon mga malnamo nga muson nga diha lugar sa iglesia ni Kristo nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo walay lain nga ila gipamatud-an sa tanang dapit mga malnamo nga magsunan sumala sa gibasa ni Brad Rini sa 27:28 ang ilang gipamatud-an si Kristo lamang ang ilang ginasangyaw sa ilang pagpanambag sa tanang mga tao aron matud pa among ipanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron ang ikapatubang silang tanan ingon nga mahingkod diha kang Kristo. Busa si Kristo lamang ang ilang kanang ipanudlo sa tanang mga tao niadtong panahon na sa ikaduhang panahon sa panahong Kristiyano mga malnamo nga magsiyan wala sila magpamatuod ug amahan niadtong panahon o yuba tungod kay nahibalo sila nga katong panahon na dunay pagkat-up sa panahon busa mo hinungdan nga miabot ang ikadong panahon sa pagpangalagad sa tao nga diin diha sa atong Ginoong Kristo nga mao ang ilang gisangyaw ilang gitudlo diha sa tanang dapit sumala sa ilang gipahayag sumala sa Biblia. Karon gawas nga ilang gitudlo mga malnamo nga sa panahon sa paghimo lugar sa pagpanudlo nila unsa mang katuyuan nila Brad Rini aron ba kanang tungod ba kay dunay kahiusahan sa ilang pagpangalagad mo ba na ang ilang importanteng tumong nga diin mao diha lugar iatubang nila ang mga tao diha ingon nga hingkod diha kang Kristo tungod ba sa tumong katuyuan nga dunay kahiusahan nga ilang gitudlo sumala sa nakasulat sa Biblia. Niya Brad Sam atong patubagon ang Biblia kining nakasulat diri sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 9 ngadto sa 10 kay diya sa tanang kaalam og pagsabot iyang gipahibalo kanato ang tinago may tungod sa iyang kabubuton
sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo sa jis iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon inig abot sa tukma nga panahon laraw sa paghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang diha sa langit o mga butang dinhi sa yuta mo kana bansa. Udi ka na ang rason malig-on mga mahal namo nga magison nga katong ilang panahon sa pagpangalagad diha sa atong Ginoong Kristo nga ang katuyuan diha ato ngano nga sa tanang dapit mo kana ang ilang gidala lugar nga pagpamutuon ngalan ra gyud sa atong Ginoong Kristo tungod sa katarungan nga diha ang tao mahimong hiusahon sa pagpangalagad. Dunay bitudlo nga pagpangalagad sa paghiusa diha sa tanang butang sa diha na sa atong Ginoong Kristo kay matud pa sa atong mabasa sa gibasa ni Brad Rene nga giyon kay diha sa tanang kaalam ug pagsabot daw iyang gipaybalok kanato ang tinago may tungod sa iyang kabubuton. Dunay kabubuton nga tinago sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo. Dunay laraw nga gisgutan sa Biblia nga kuno sa kanang laraw nga gilaraw sa mga nga tumoy katuyuan sa Dios matud pas bersikulo 10 iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga matud pa ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon inig abot sa tukma nga panahon laraw sa panaghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Mo din na ang katuyuan sa Dios nga diha na lugar ipagpangalagad ang tao diha sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa katarungan nga dunay gilaraw ang Dios laraw sa panag-iusa sa tanang butang diha sa atong Ginoong Hesukristo. Pero usab man kanang mga butang Brad Rene nga mo hinungdan nga namugna diha ang kausahan diha sa tanang butang diha sa atong Ginoong Kristo gihatag bang pagulagway kung usa kanang maong mga butang. Mga butang kana Brad Sam no sa ato na pagbasahon kay nakasulat sa Mateo kapitulo 11 versikulo 27 ang nakasulat sa pagpahayag sa balang kasulatan nagaingon ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan ug walay nakaila sa anak gawa sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak ug kaniya kang kinsa igakahimot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Usa ang giskutan daay nga ang hinungdan daay sa panagiusa tungod sa mga butang nga giisgutan nga matud pa sa atong nabasa matud pa sa atong Ginoong Kristo ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan ug walay nakaila sa anak gawas sa amahan ug walay nakaila sa anak sa amahan gawas sa anak. Pero ayon kining mga butang nga gisgutan lugar gitugyan sa amahan ngadto sa anak ug unsa kanang mga butang mga mahal namo nga magsuon nga mo hinungdan nga nahimugna ang kayusahan niya kung unsa kanang mga butang nga gitugyan sa amahan ngadto sa anak nga mo hinungdan nga ang panagiusa diya na sa atong Ginoong Kristo matud pa sa Mateo siyang kapitulo 28:18 gingon og si Jesus miduol og miingon kanila kanako gikatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta busa kana din tanang mga butang nga gihiusa lo gitugyan sa amahan ngadto sa anak tanan din ang kagahom sa langit ug sa yuta sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pero sa diya wala pa na gitugyan ngadto sa anak kanang maong mga butang kagahom sa langit ug sa yuta Brad Rene diin man na sa pinasugdan kanang maong mga butang. Diya kana sa amahan ang kanang mga butang Brad Sam. Diri atong pagbasahon kini nakasulat sa unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 6 apan alang kanato adunay usa lamang ka Dios ang amahan nga ginikanan sa tanang mga butang ug nga alang kang kinsa kita na naglungtad ug usa lamang ka Ginoo si Kristo pinagi kang kinsa nagalungtad kita og ang tanang mga butang. Busa mo kanay lig-on nga kamatuoran mga kaigsunan nga kana diang tanang kagahom sa langit ug sa yuta nga gitugyan sa man ngadto sa iyang anak nga gisgutan sa pinasunan sa wala pa na itugyan sa iyang anak gikan kana sa man nganuman tud kay kanang kagahom sa langit ug sa yuta nga naa sa man
mo kana ang sinugdanan gigikanan sa tanang butang mo kanang amahan, pero sadyang gitugyan niya sa iyang anak naa na usab diha sa anak ang tanawong mga butang nga mo hinungdan nga naa diha ang panaghiusa sa tao sa pagpangalagad sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kana ang kamaturan sa unang panahon dito ang pagpangalagad sa paghiusa dito gihatag gitudlo lugar sa amahan sa panahon sa kasaysayan si Israel, pero lamang katong ilang panaghiusa kanhi sa panahon sa Israel wala katong padayon, dili ka to dumulayon nga naman dunay pagkat-up sa panahon nga naghimo ang Dios og tugon nga dili na itudlo og dili na usab biskutan ang ingangalan. Busa mo abot ang ikadong panahon sa pagpangalagad diya sa anak sa atong Ginoong Kristo nga din maunay gitugyanan sa tanang butang kagahom sa langit ug sa yuta sumala sa Biblia nga mohinungdan nga naa ang paghiusa diha sa atong Ginoong Kristo. Pero katong pagpangalagad diha sa atong Ginoong Kristo nga naa diha ang tanang mga butang nga kagahom sa langit ug sa yuta mga malnamo nga makigsunan padayon mo sabto mga malnamo nga mga kaigsunan umo bato ang kahingpitan nga gitudlo sa Biblia idili nga naman kay gipasidaan sa ilang panahon sa ni ilang apostol Pablo nga kautong ilang dalang pagtudlo sa pagbalita mahitod sa atong Kristo nga din ang atong Ginoong Kristo ana lugar ang panagiusa diha kanila tungod sa tanang mga butang gitug-an nila nga katong ilang dalang nga balita dili kadto maipapadayon niadtong ilang panahon kay nganuman tuod kay dili kadto mao ang kahingpitan nga balita nga matudpas unang Korinto 3:9 ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit apan kun ang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala o ihagyahiklin na lang unya. Hain kining dinasig nga mga mensahe nga gingon nilang dili hingpit mawala sumala sa Biblia. Matud pa Roma 10:17 ang pagtuo nagikan sa pagmamati sa mensahe ug ang mensahe nagagikan sa pagwali kang Kristo. Busa katong ilang dala nga balita nga diin gibalita nila nga diin maoy gitudlo nilang kahisahan sa pagpangalagad sa ikadong panahon dili kadto maipabadayon mga malnamo nga nganuman tud kay dili padto mao ang kahingpitan nga balita o pagwali sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon ang butang naman nagisgutan nga maoy hinungdan nga namugna ang kausahan may nga ato kanang piyon kay asa ang panagiusa kun asa ang mga butang ana diya ang gitudlo nga kayusahan sa pagpangalagad dili nato mailimod nga sa panahon sa Israel sa ako nang gibasa amo nang gitun-an nga ang unang panahon dito sa naghiusa sa pagpangalagad sa kasaysayan sa Israel pero lamang wala kadto ipapadayon tungod kay dunay kutay hugna sa panahon nga kana diya natuman sa atong Ginoong Kristo sa pagpangalagad nga diya na pod pinaagi na pod ang kaisuhan diya sa tanang butang diya na pod sa atong Ginoong Kristo. Pero karon ang pangutana kay ang kaisuhan diya man sa atong Ginoong Hesukristo sa tanang mga butang pinaagi sa mabasa nato sa Biblia. Kato namang mga butang na ni Kristo Brad Rene. Padayon ba to nga ana sa atong Ginoong Kristo katong mga butang kagahom sa langit ug sita ikon padayon nagpasabot nga ang panahon ana agya punta sa atong Ginoong Kristo nining atong panahon karon walay panahon di ay sa ikatulong panahon sa Espiritu Santo. Pero kung atong mapuribahan nga dili katong padayon katong mga butang nga naan gikuptan sa atong Ginoong Kristo kagahom og sa langit sa yuta nagpasabot nga duna pay laing kasumpay sa panahon sumala sa atong mabaprubahan sa Biblia. Palihog ko pagbasa Brad Rene kung padayon ba to nga ana ang kagahom sa langit ug sa yuta na sa atong Ginoong Kristo makuptan perme. Ya Brad Sam atong pagbabasahon kay nakasulat dinhi sa Juan kapitulo 14 versikulo 16 ang nakasulat. Og ako mangamuyo sa amahan og kamo iyang paghatagan og laing manlaban nga magapakiguban kaninyo hangtod sa kanturan. Nga kung kinsa kanang manlalaban nga gisgutan niya Brads Rene matudpas 25 mensahes kung imong ipadayon nagyon. Kini mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang ani apa ko uban kaninyo apan ang manlaban
ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan, igapadala sa man siya mo ang magatudlo kanyo sa tanang butang og magapahinumdom kanyo sa tanan nga akong igasulti kaninyo. At nagisigot diri nga adunay gisada nga Espiritu Santo no nga si Ginoong Kristo mga muyo sa man og pagatahan kanta og laing manlaban. Kining lain nga manlaban mo ni siya ang mupuli sa atong Ginoong Kristo kung atong pagabasahon sa ang pulong sa Dios. No, tinud na sa mo lang gyapon nga bersikulo sa 25, kini mga butang nga ginsulti unang daan kanyo samtang kauban pa niyo ako. Apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa man puli kanako, siya ang magtudlo kanyo sa tanan nga mga butang ug magpahinumdom kanyo sa tanan nga akong gingon kanyo. Sa to pa walay lalis na gyud nga ang kining Espiritu Santo, si Ginoong si Kristo gid mo'y nagpamatuod nga puli day kaniya ang Espiritu Santo mo kanang bansan. Ugos ka mo'y kapuli Brad Rene, nga ang buluton sa Espiritu Santo mao ang pagkuha magakuha sa tanang mga butang nga naa lugar nga nakuptan lugar sa atong Ginoong Hesukristo. Kay balo naman tag unsa atong mga butang nga mo'y hinungdan nga dunay panagiusa sa mga butang. Pero katong panagiusa sa tanang mga butang naa ni Kristo tungod sa mga butang nga naa niya nga nahoyra niya kagawom sa langit usita, wala to magpabilin sumala sa akong gipangutana kaganina. Kundi pag-abot sa Espiritu Santo nga gibasa ni Brad Rene nga maoy puli ni Kristo, mao to ang Espiritu Santo usab nga maoy magakuha sa nga mga butang nga naa lugar ni Kristo. Busa ang panagiusa kay gikuha man ang mga butang naa sa atong Ginoong si Kristo, ang panagiusa usab nagpadayon naa na pod sa laing manlalaban nga mo ang Espiritu Santo nga naman tuod kay Espiritu Santo man mao ang magakuha sa tanang mga butang nga naa kang Kristo. Prubahan ko sa Juan sa kapitulo 16 bersikulo 13 ang atong pagabason hantod sa bersikulo 15 inyong patalingogan gingon. Inigabot sa espiritu sa kamatuoran. Kini siya mo ang magatultol kaninyo ngadto sa dibok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan, hinuno ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug umutang umalabot iyang igasugilon kanyo. Siya magapasidungog kanako sa bersikulo 14. Kay siya magakuha man sa mga butang nga ania kanako pagakuan siya magakuha ang Espiritu Santo ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanang nga mga giuptan sa amahan kini ako matupan ni Kristo mo man gani nagingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga ania kanako kinsa tong siya magakuha ang Espiritu Santo nga matud pa nga siya magakuha sa butang ania kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Busak kana diyang mga butang nga naa ni Kristo nga mo'y hinungdan nga ang panigiusa diha naimugna sa atong Ginoong Kristo sa ikaduhang panahon, wali kana magpadayon ang pagaliusa diha tuod sa mga butang tuod kay kana pagakuhaon kana nga ang magkuha mao ang laing nga mga laban nga mo kanang Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo sumala sa gibasa ni Brother Rene mo kana ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon niya na mga mahal namo nga magsunan nga ang panagiusa na po sa Espiritu Santo. Pero dunabay mga tao nga mupaila-ila usab ni ana Brad Rene nga ang panagiusa sa pagpangalagad dinhi na dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nining atong kapanahonan karon. Aduna na gyud amodala sa mayong balita may tungod sa Espiritu Santo Brad Sam. Unya kini ang atong pagbasahon kinakasulat diri sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 o kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tawo nga nagawalay sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang anini ang mga manunda nangandoy sa pagsudong sa tupa sa atong nabasa brad sa mga adunay mga tawo nga itagda no nga modula sa pagwalay may tungod dili sa mayong balita may tungod yuba kay cut off nanto dili pod panahon sa walay kay may tungod kang Kristo tungod kay adano may dili man nakapitan ang walay Kristo kundi ang iwaling sa mga tao nga modula sa mayong balita may tungod sa Espiritu Santo mao kini ang mayong balita may tungod sa Espiritu Santo. Busa kana kun kinsa ang katumanan niya na mga malnamo nga magsiyan obrad rin makita ang mga ministro sa pagtulong ng PBCM busa mga tao daghan na siya dili lang kay magbinugtong rampon. Busa natuman diri kanato mga tao nga nagawali sa maayong balita sa BBCM ug wala ka na matuman
sa atong igsuon kanhi nga si Brother Aquilino Valencia tungod kay siya raman ang nagwali. Wala siya kauban nga ministro nga sakop niya, busad siya dili siya mao ang katumanan niya ng mga tao nga nagawali sa Espiritu Santo, sa mayong balita sa Espiritu Santo. Kung dili natuman ka na, diri ka nato nga mga PBCM, tungod kay ang PBCM tinukod ka na sa Espiritu Santo nga ang magtutukod mao si Master Tomas D. Sr. nga mo ang katumanan sa Espiritu Santo, ug dili po na pwede nga kanang adto na matuman sa PEDM nga naman. Tungod kay ang PEDM wala ka na sa kaysaysayan, kundi ang gisgutan nga katumanan lugar sa mga tao nga nagawali ni ana PBCM lang. Nga naman, tungod kay ang PBCM mo oray tinukod lugar ni Master Tomas D. Eugenio Sr. Niyaw, atong pruibahan nga nakasulat nga kinanglan gyud di ay nga nang naalugar ta sa kanang makadawat kita ang PBCM. Kay niyaw, sa kining kasaysayan lugar sa Espiritu Santo nga nagpakatao mga mahal namo nga magsunan kun ato kining basahon, gisgutan din niyo sa pagpangalagad sa atong mabasa lugar sa Biblia nga dawat lang luwas lang ang tao kanang kung mudawat siya sa pagtulon ang PBC, kay gingon din ni sa kapitulo 1 sa maong basahon sa bersikulo 78, ug alawt ang mga tao nga dili mudawat sa pagtulunan nga PBCM nga naman kay maoy tinukod sa buhing Dios Espiritu Santo, kay dili gayud maluwas busa. Kinahanglan nga ang mga taong matarong mudawat yun sa pag-ampo sa Dios Espiritu Santo uban ang pulong sa Dios nga mo'y makaluwas dinhi sa gangarian kang Master nga mo ang Supreme President and Founder sa PBCM. Busa Dios PBCM ang katumanan mo na ang PBCM sa paglutaw na mo ang mga tao nga nagawali sa mayang balita sa Espiritu Santo natuman sa PBCM nga ang among giwali sumalas pinadayag 17 doon na bag-ong ngalan nga ang mga tao nga magmadaugon makadawat niya ng mana nga tinaguan og usa ka bagamayng bato nga puti pero giunsa na paglubag sa atong igsuon kanhi nga kana kunong mana nga tinuguan maora kuno kana pong bato nga puti nga mo kanas Master unya kun mao panas Master ke nganong matud pa ang makadawat sa mana nga tinaguan nganong gitaguan man na unya si Master pa nganong imong punang gibutyag nga tinago man kana ha usa lain ang mana lain pod ang bato nga puti mga malnamo nga bisan dili pwedeng maura ng mana ug ang bato nga puti nga sumala sa prinsipyo ni Brother Valencia busa wala naman po kami oras. Daghan po unta kami pamatuod mga malnamo nga bisan pero natpupos naman among oras busa nanginaot na lang kami nga kami uban sa panalangin ni Master nga unta nakasabot kamo sa among pagpamatuod nga diin sa panalangin usab sa balaan magtutudlo nga mutuhok unta nindiya sa ta inyong tagsatag sa ka mga kasing-kasing aron ni ana sayon kamo makasabot ug makagiusa kita dinhi sa pagpangalaga na diya dapit sa katumanan sa Espiritu Santo. Busa o wala na mo sab kami oras sa ngalan na lang sa balaan magtulo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan sa among Executive Vice President Reverend Charlie ug ubos ining inyong alagad sa kinang kini si Brother Samuel Montimuel Mingon ug usab sa ngalan usab sa akong kauban nga ebanghelista o ministro. Kinusab si Brother Rene Telebrico nga mo na lang daghang salamat sa pagtanaw pagpaminaw o mayong Domingo kanang panahon.